So sa ka. May sikreto akong sasabihin sa'yo. Mayroong nangyari, hindi mo alam. Maayong adlaw sa tanang suking tigpaminawani ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon. Tagualan ko sa pangalan nga Ellen. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaaki, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, muntik na kitang minahal. Noon na kayang ipadama sa'yo ang nararamdaman ng pusong ito. At hanggang ngayon ay naaalala pa. Muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na sana nga ay tayong dalawa. Bawat tanong may iniwasan ko. Akala ang pag-ibig mo'y di totoo. Di ko alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo'y hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kahit tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Di ko noon na kaya ipadama sa'yo ang nararamdaman ng pusong ito. At hanggang ngayon ay naaalala pa. Muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na sana nga ay tayong dalawa. Bawat tanong ay iniwasan ko. Akala ang pag-ibig mo'y di totoo. Di ko alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo'y hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kahit tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kahit tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karoon mo kining sa kababay nga taga Camotes Island, Cebu. Ang ato magtatampo, nagdasangan nga, Ellen.
Ato na ko, Nay. Nagpaabot na ako silang Jonah. Magdungan ni paingon sa syudad. Ay, pag-amping nak. Ang imong kwarta, ha? Ayaw upatak kag butang. Ayaw usahag butanganan. Kay simbakog makuutan ka, dili na madaang tanan. Ilay-lahi na sa imong bulsa. O, Nay. Kaman, wa na kay nalimtan. Wa na, Nay. Hagbay ra ka din akong gianda mga akong mga butang. Ellen, dili magpatagaglaan nga ikaw na dito sa siyudad, ha? Wa say uyab-uyab. Asa naman unya na. Kung makahuman ka. O, Tay. Promise. Magbinuutan ko. Ali, day, ipaimutan na nato ning atong mga butang din Asa man ka? Double deck man Babaw ka o ubos ka? Ubus lang, Day. Lihok ra ba kay kumatog. Basin arin ako sahog di mo puniton kada buntag. Sige. Dili ko sa taas. Upat ta din sa usa ka kwarto. May lab, dili ta makakauban og kiriwan og kamot, no? Mainta. Pero ang labing problema ini, kay alimuot. Ay, sayon. Doon na noon tas mga mall. O di magpapugnaw ta kito. Sampulan dayo na tuon niya. Hindi ko man nato pahimutan sa atong mga butang. Unsa? Hala. Natuyang naman intang kagpamalit, uy. O pag gani klase, hurot ang imong allowance. Bantay ka lang bayana ka. Malakaw ra bitaw na eskwelahan. Hala, day ice cream oh. Ano na ba? Palit na ba? Dali na. Puy, ayaw pag... Ayaw mo yun. Sorry. Sorry, miss. Uwasam na ko tayo, Ikaw mo goodbye, Daryl. Imong gumgitukmod. In short, gusto na makigila-ila ni mo, miss. Nako? Anang imong kauban nga iyang gikabangga ba? Ni Ellen. Ellen, day mo pangan. Hi, Len. I'm Justine. Hi. Mauna di ay ni bagong style pagpakig-ila-ila din sa syudad. Banggaan ka? Sorry. Wa bitaw na ko tuyo, Ganina pa man siyang dalantaw ni Eileen God. Sige na siyang makigila-ila. Mao akong gitukmod. Nindot, uy. Moro ba na ingon sa akong mama nga usa sa mga mudo sa mga mangunguot din Uy, dili taon may mangunguot, uy. Estudyante ko. ID na ko. Hala, parehas na kitang eskwelahan. Mao ba? Kung mao, magkasuod jud ita ani. Unsay may mong kurso? Accounting. Gutom na da. Dukayan na mungit ni Sir, uy. Magdali ko pa ulit sa boarding house. Kaya dapat bang ko'y sobra kayo ng buntag. Kato nalay ako ipaniod to, aron magka-save ko. Alaw na midya pa man sa kupalik. Ellen! Uy, mura may nagtawag na ako. Ellen! Hala? Kay nung ba ka nako? Katong imong gikailas mall? Katong gibiyaan mininyo sa imong kauban? Kagatuo mo nga nangilar mininyo? Oo, nahinomdom pa ko nimo. Justin, di ba? Salamat. Wa day ka malimot sa akong pangan. Ang klase pa ka? Lunch pa ko. Parehas dita. Dungan ta na. Ay, muli man ko sa boarding house. Ay lang. Librehon man ta ka. Karon na bitaw. Ha? Ay, madaot itong akong kanon. Ganina para ba tong buntag? Di man na mapanos good ang linong ganinang buntag hangtod gabi Kana lang to para panihapon. Uban na lang nako, please. Di ang tas duol aron di ka mahadlok mo ba nako. Ay. Sige. Taga Mindanao da ka?
Oh, Unya, sa may mong kurso? third year na ko. Engineering. Bright day kag math. Parehas bitaw ta. Mayom sa nagmat ang accounting, di ba? Pariston day tang duha. Atik. Bitaw, Len. Mahimong makigsuod nimo. Wa man ka kay uyab. Ha? Mitabok na lang laing semester. Wa pa magyapon ko nimo sugta. Ay, paita. Wabi ka maluoy ako, Len. Naluoy man. Pero, Oh, pero kung kaluoy ra pod, ay na lang ay. Mas nindot ang sugton ko nimo tungod kay nakagusto ka nako. Ug dili tungod kay naluoy lang ka nako. Justin. Unya, unsa imo plano? Sugto nimo? Mahadlok manggod ko, day na. Tigalin yung pawaan ko nilang nanay ug tatay. Isaad ra bagyod ko, nga di ko manguyab hangtod nga mahuman kog eskwela. Di ko gusto mawad-an sila pagsalig nako. In fairness ni Justin Dayno, porsigido kaayo nimo. Unya, buutan. Gentleman pagit kaayo. Mauman kani nga na in love ko. Kay bisan suod naming duha, wa gyud ko makahinumdum nga may apusar siya. Dili pareha sa uban nga mo chancing dayon. Pero si Justin, ay, lahi kayo siya, Juna. Buutan kaayo siya. Laina, uy. Naana naman hinuon ko nga mag-upan man ni Justin kanunay. Kaya naa siya sikis sa kawas sa among room. Magpaapot na ako nga mahuman. Wala ki siya ron. Nga naman ka, ha? Mabalaka naman hinuon ko. Wa sa mo reply nga akong gitaksan. Tawgan ka na ako, no? Pero, ay, laina sad, uy. Maguna-una akong panawag. Api pa lang unya niya. Busy lang tingali siya. Wala lagi ko magkakita ni Justin nga mag-anian. Paragsa naman namin magkita, day. Busy ko no siya. Mauti ay. Fourth year naman sad good. Mauna. Bitaw. Mabitaw, misabot rasab ko. Hala, kung makasabot mo rag uyab ha? Yabag. Suot nga higala, good. Unsa ba di ay? May mahimo kong mudiman, nga di man mi uyab. Mauna diha. Kasugtuno na bitaw kay ko niya, day. Anyway, taod-taod naman siyang nanguyab na ako. Hapit sa duha ka tuig na mong upan-upan. Ug naswito na ko sa iyang batasan. Bahala na lang. Itago lang na ako nilang nanay. Basta ba, dili mo mula pa sa inyong limitasyon? Mahimo ra magitingali na, day ba? Maubitaw, day. Nga sa sunod na mong kita, kung musuk na siya na ako pag-usap, sugto na ako si Justin, day Jonah. Dini lang ko magpaabot ang Justin nga mo agi. Dini man na siya mag-agian. Excited ako makita siya. Nahibaw kong malipay siya. Kung sugto na ako siya ron. Oh, si Daryl na na? Daryl! Hoy, Ellen! Ikaw malagi na? Kita mong Justin ron?
Oh, kasunod man sila nako. Oh, naray. Ubang kristal. Iyang uyab. Ha? Iyang uyab? Bay! Eleno, ngita ni mo? Bay? Sinsa? Ellen, hi. Nangita ka na ko? Ha? Wa uy. Taod-taod naman gutang wa magkita. Musta? Okay ra. Ay, ila di mo. Si Crystal, akong uyab. Pharmacy student. Hi! Ikaw di ay Ellen, ang kaingon ni Justin? Unsa iyang giingon? Iyang suod nga amiga, nga buutan ko no. Buutan matog. Limutan ako eh. May buhaton pa man sa library. Excuse na ninyo ha. Okay. Len, text na ako ha. Sige. Kaya isa kong ipati. Murag kaputuko ng akong tukas. Kasakit sa kong ipati, Ron. Kasakit. Hindi mo alam. Ito'y isang lihim. Buhay na ang akong hukom nga sugton unta si Justin. Kaya wa na siya makapaabot nako ug nakakita na siya og laing papay. Sakitan ko matagi kayo nga ikasugat ko sila sa eskwelahan uban sa iyang uyab. Busa sa hinay-hinay, gilikayan ko na lang usab si Justin. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat. Padama sa'yo